tatak mo na! Yes, magkakasama, mayong adlaw, pag-usap ka natong tanan, doon na napunta magkakasama ay suki nga ating paminaw kanhi, nga naputol ang pagpaminaw sa DXDC, nga magkakasama, ato ang lipayon karong adlaw, nga naman, niya ata magkakasama sa may Trading Boulevard ng atong sunod sa Davao, atong ipangita ang ato ang suki nga ating paminaw, nga naputol magkakasama ang iyang pagpaminaw sa DXDC, nga naman, ang iyang radyo magkakasama, wa na, ni pinpok na, no? Tinagyon ang pinuka. Di ba tinuod kasama yung radyo ni pinuk na? Ito, pula. Tinagyon mingawa. Binga na. Mingaw na yun. Di sa pangan. Dunay re. Si kasamang Nonoy Donaire. Tinuod yun na nga pwede yun mong sukian nga tigpabinaw sa DXDC kasabang doon na? Tao na pa, dugay na. Dugay na yun. Dugay na gapla. Anong ganahan magyug kag DXDC? Apo ang mga balita, mga drama, mga anong tawag na itong palipay po. Basta, no? Kalimot ka. Gwapo mga announcer. Oo, Oh, lagi? Oh, bawag yun. Di ba basta-basta yun, ha? Salamat kasama ang Noynoy. Okay? Donaire. Tungod anak kasabang Noynoy. Ato nang sumpayan ang imuhang kalipay na magpadayon sa pagpaminaw sa DXDC. Kasama ang Noynoy, dawat ang brand new radio set sa ato nga brand new year. Brand new radio set sa DXDC Arimen Davao. Yan na. Okay. salamat kayo. Salamat. Ayos sa pasalamat ka ba si tingog, ha? Bida atong pandaron, bidaw. Tayo na. Tingog yun kayo magkakasama, no? Sige, kasama ang Noynoy, Donaire, o sa imong masulti, nga karon ni anag yun kay bag-o nga radio, makapadayon na yun, habugaway na yun imong paminaw sa DXDC Arimen Davao. Nagpasalamat ko sa DXDC sa ilang palipay nga radyo. Kapadayon na yung paminaw sa mga programang ginapatanga sa DXDC, Arimen Davao. Yes, salamat kayo. Si kasamang Noynoy, Donaire, diri kasama sa may Trading Boulevard, Ingadto sa Davao, certified listener sa DXDC Arimen Davao. Para sa atong brand new year, brand new radio set, magkakasama, Radyo Mandudong, Rin Lubosbog, Tatag Arimen. Sa radyo mo, Arimen!